Ano naman? Mugawas ka? Ka-record naman ko ha? Mga katurag hapon, 30 or 35 something na daganon ang upya. Mga 15. Gamay ra? Or daghan kag order sa upya. Ah, sige lang. Ay, nana na lang. 20 ah. Nana. Ah, sorry kayo kay. Ha? Ang naibabo sa ref. Pasensya kay guys kay nasayang yung 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. 1 minute ninyo bay kay na busy ko kay akong asawa man good. Ngutana siya og pila ko na kung dalon ugma nga sabi nami gamay nga business baka na bitaw pag mag-buy bitaw ka dayon imo ding i-sell ana ba. Oh. Unsa kay tawag na sa habay? Buy and sell? Ah, kana siya. Kana siya buy and sell. So, ana na magud kay nami di kuan sa nami ginapas nga bayaran dayon syempre og imong kwarta imo rang ibayad diretso maalkansi medyo alkansi ka sa movement sa kwarta. So kay example lang okay bayad nimo siya sa balay para sa ibang abang kami kaabang man may dire. So inana sa bahay nana so kung na kay 5,000 or 3,000 by after 1 month dapat ibayad man na nimo. Pero kung imo na siyang ipalit og goods bisan unsa nga goods by dayon ana siya nga goods after 1 week mahalin na then ang halin niya is buto na to 4,000 or 3,500 so na kay 500 na gain ahead din mo ibayad imong 3,000 sa balay. Oh kay 500 nga gain kabalo ka pila na ka percent. Ako kabalo pila na ka percent lisod magkwenta. So butangan ako dili lagi ako vlog man ni so walay animation wala pro roro gid siya kaya. So actually ikaw ni sulbad ha ikaw na kay di na ako na responsibilidad siya. So basta mo to siya so na kay 3,000 plus na kay gain di ba. So inanara na ba nga tip na ko sa inyo nga bayad mo ignore niyo ninyo landlady madelay lang sa ako kadyot ha kay naras ako gamitan sa kwarta pero patubos sa gamay sa kwarta pagbalik nimo ano dayon pag-ana nimo balik dire ano pag-ana nimo 3,000 pag-ana din balik dire sagpa na 3,500 na ana mo gimo pero medyo alkansi siya kay nahago ko nakita ko mga kuan kalawasan kagahapon inarsa. Pantay mo na, nila ko gamay akong muscles ba kay inarsa to pero ay sa mga kuan ay kay mo ka-excite sa muscles kay hindi mas dakog muscles sa kamasawa. So moto siya guys moto siya may tabo so karon balitaan ta mo kay kani man gud among giabangan ang yuta daw kuno sa among giabangan paliton ba grabe na di ko magsaba kung kakaasa ko ha pero para exciting ba pero kuan siya kaning paliton ang area sa among giabangan. So basically papahawa nami so napamong ko loan kay nagpalit man ko yuta good so possible magre-loan ko pwedeng ibalay para mabalin may dadto sa balay syempre loan rata kay tay kwarta ana ba tay tigom ayan ako ko'y tigom man pero pag manak sa akong asawa syempre pag gawa sa bata inana ba nya kabalo pa ma-prenatal karon ana ba miguro pud ka nga imong bata pud healthy pud paggawas pre buyag pud karon buyag yapon ang bata bay. So ahir na pud pakita kong bata o medyo kabalo nag istorya kay ako'y papil pero ayaw gyapon ako ganahan so moto baligya niya. Di pa ko sure umahawa ba mi dire kani nga balay. So okay sila gahalin siguro ana ba dayon ang hitabo dayon nato
Naanhi sila diri ganina ilang gisurvey ana. So possible kaning area diri namo karon nga medyo luwag-luwag, mapiot-piot na ni kay pabutangan na lang dayon og pad para di katong uban nga nag-abang pud sa pikas nga balay mabalhin ma-transfer diri o asa magaling kay mayo gid diri nga area bay, mayo gid kayo diri nga area. So appreciate pud na nako then pag-ana nimo chuy kayo, pag-ana pag nimo chuy gyapon kayo. Actually oh. So nindot ang yang area dayon. So natay istoryahan pod moto ako ra tong gi-share sa inyo na about money matters, rich mindset, minana kay kato ganina mga rich mindset nato to siya padili-dili ba. Kung kabalo mo uban nga share na ako uban nga corruption nga ginadulay nga nana. Gets niyo? Ginadulay nga nana ba. Example lang pod na. Example ipalit kag sakyanan. Bright kay ka. Gusto nimo dili utang. Yung ka, dili ko mangutang og di ko mangutang, mo cash ko. Okay, pwede man may cash. Ang imong himuon bay, madto ka og bangko. Pag adto nimo sa bangko, ang katong kwarta nimo butang na to 1 million. Butang nimo na sa bangko. Palit mo palit man nimo og palit nimo na siya og sakyanan loading ano kay so kato mo sakyanan by imo to siya ang monthly imo to monthly mo sakyanan actually ang interest sa sakyanan mangita din karon og unsaon to nimo imong kwarta sa bangko so imo lang siyang i-auto debit sa imo sa bangko ana usually if nakailain nga negosyo mo na imong ginahimo so auto debit lang na makay pang cash 1 million ba na. Pero mas dako pa og kita ang 1 million kung imo na siyang gamiton sa lain. So actually ang mga sapian yun na ilang gamit na i-loan gyapon nila ilang kaugalingon nga cash nga kwarta para ilan ang ibutang. Auto debit lang didto pero ilang uban kwarta ila pang gigamit para sa pwede pa sila maggamit, di ba? Ila pang pwede pa nila gamitan og post dated check, mga something na ila pang ma-issue post dated check sa uban nga mga transaction nila. So mo na lang ginagamit bay. Same gyapon na sa kung gihimo katong 3,000 bayad nimo pagsagpa balik ka na pag ana 3,000 pagsagpa balik 3,500 na nakakita bay pero ibutan na to 3 million pa na pagbalik ka na 3.5 500,000 na bay nawa na dinagko labi na og nabitaw kay delivery sa simento pag deliver sa simento na bay delivery sa simento pag-deliver sa simento pagbalik ka na sa imo Ginoo ko grabe ka na 1,000 ka sako 250,000 so 1,000 ka sako 250,000 kabalo ka isa ka 250,000 nitong isa ka load 250,000 isa ka load ibaligya pero nimo nag 30 di ba 1,000 pila pagkwenta 1,000 na kay 5 so na kay 5,000 ano ba so gada ko ang value sa imong kwarta gada ko pud ang imong kita so gada ko pud sa inyo mo leverage nimo sa inyo mo pagdula so mga financing tips lang na siya simple ra gyud na siya dali ra nimo masabtan kay rich mindset beta di ba pero ako na siyang gina-share sa inyo kay basin wala mo kabalo ba sa inanang ang mga diskarte so na yung mga inanang mga diskarte bay so mga delay of payment mingon mo naman yung utang mo mga sapian nana sila yung utang tungod kay dako pod sila leverage nga mga utang ko ninyo nagtulog mo nga nana sila yung utang niya di sila kabayad na sila na times 2 pa mo na yung pinaka-wise nga move nila bay mangutang ilang posible pag yung uban nangutang silang kawalingon pag yung kwarta na yung uban ni nana lusyotan ita magstorya na siya kogling ng bangko na siya kogling negosyo negosyo mangutang siya bangko mura gyapon so na yung mga inana nga mga style so syempre kinahanglan makabalo ka na bay rich mindset ba so natakda na tayo ni kuhan so actually bay mo naman to kung na major nga topic so na ako'y sunod nga topic unta pero sunod din na ito istoryahan actually sa to sunod na to sa ang gusto na ko i-share sa inyo bay kanang about bitaw sa mga sapian pod nga mga negosyante sama sa
sama ni Bill Gates, ni Warren Buffett, ana ba nga sila mismo mga sapian pod sa US o unsa ato tato istoryahan din before na sila ana ba either unsa ang effective nga sapian ba sapian nga buutan o sapian nga ang sapian nga hakog ba unsa yung mga ano ba both na ba yung sapian na siya pero wala kabalo sa effects mo either karma or unsa ang conscience nimo di ba pero bay tinuod lang na ako yung mga example ana sila so mo to istoryahan na to sunod karon ako lang sa tong diskarte sa inyo kung unsa pag diskarte ang kwarta so ang pagpatubo sa inyong kwarta within inana kadali di ba how to gain more nga pinakadako nga interest or so bay hapit naman siya mag 11 so 5 seconds 4 seconds na lang bay so bye bye na sa inyo salamat kayo